Na, ligo ng baho kay tanan ay. Araw, ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig. Wala na lang iba sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ay, May naligo na karon. Ha? Kamay tawag. Sa kuha pa na, sa adlaw pa na, sa usak semana, kausa na maligo. Yeah. Oh, yeah. Oh. Ano pa na, si San Pablo. Siya baka kadugay po nimo. Sa iyong pag-ibig na di mababago kailanman ay di ko kaya. Oh, ha, ha. Pag makdo ka. Makasapong ko sila. Humot na ako. Sa. Higog mo ka dayot. Ah, pilit na kayo sila si Muharon eh. Ha? Pilit na kayo ron sila. No. Budlay pa dool ko nila. Kinsa na sila para modool sa ko, ah. Garabon kayo no kay Sa oras ba? Otrom kay kang garabon? Sa buhok kay kagapon man no. Oo. Karon. Pilit na ron sila ron day. Sa talagang lakuan ba? Ano na? Grabe laban kilos baho eh. Kumuta eh. Huwag ba nay? Ali, ali. Dali naman agad, Di naman agad, kaya nakaligo naman. Cute pa kayo. Oh, Ningon lang kasi kanang paknot. Lang giahak di pa managad. Dili ay.